Nakasuroy gyud ta diri tumoy-tumoy sa Cordoba kung di nangita man ta sa seafoods na sa Waki. So mo na naabot ta diri. Kuan na nanay nangaon, nakaon na. Roro Port Cordoba. Mo na entrance ng dagat. Oh, ma'am. Asa? Ang mobayad ka diha? So mo na to, naabot na ning usa ka bangka nga daghan kayong sawaki nga ilang gidala gikan pas Pikas Isla. Didto likod sa isla kuno, which kuan. Ya diri pod kay hunas man, daghan kay naligo. Tag 150 ra kuno ni diri oy. With batik na, with batik. Batang idol. So di aday no, di aday sikat diri na namaligya sa iyang sawaki. Batang mangingis. Si Batang Mangingisda. Shout out, idol. Sus, oh, na gibubo ng usa ka balig 150 oy. Barato ra gyud kay diri. Unya diha ra nimo hugasan kilid-kilid sa dagat kay para maharitin gyapon katamis nya kaparat pud. Akas kig bahaw oy. Be sure kung moari mo kaon diri, magdatag usa ka kaldirong bahaw, labi nagdaghan kay mo kay kanang 150 ninyo purot ng usa ka bahaw oh. Presko pa kay ni, guys, gikan pa ginis Pikas Isla. Busy kani sila kay na may customer na nagpapanit kanang magpa extract ra, ipasulod ra, dala ra sila ilang container. Kita ila lang gisugo, medyo di lang siguro ni 150 kay hasol biya kay ni. Kaning 150 hurot oy. Nakapuno na gyud hapit nya. Nana pod ay raw kabalaka kay nana poy baligyang Saan ni, pure suka diri sa kilid. Oh, si idol na maligyag suka. Pilang inyo inani, boss? 45. Ah, 45. Dagan ay kada adlaw ni diri. Weekends ra. Ah, weekends. Gikalingawan ra nila kuha ning unod sa sawaki eh, gisulod anang tupperware oh. Asos. Kas ginakinig bahaw kay ang customer ni request man na pwede ka mulay kuha. Gibubo oy, balig duha ni ka 150. Ang usa ka balde ri 150 ra. Di gyud ka mahayang presyuha kay presko pa kaayo. Oh, naglutaw lang ang balayan sa sawaki eh. Makatubod laway pa lang ani kaning tanaw pa lang daan no. Sus. Kasa kayo mag paraters gyud kayo sa imong laway ba diha sa imong baba. Sus. Nya parisan day kanang bugnaw kay na rice, bahaw nya. Ilang suka kay pure pa gyud na lubi, wagi pagmahay. So palit na diri dayon kay sus, samtang kuan weekends ni sila kusog kay, guys. So ay kabalaka. Follow for more Bisdak Cravings. Ayos. Salamaters.